Karong adlaw ang katapusang adlaw sa Nubinaryo alang sa kapistahan sa Barang Bata Senior Santo Niño. Din gihimo kini pinaagi sa Walk with Mary ingon man sa traslasyon. Liboan ka mga tao amidagsa sa sunod-sunod nga relihiyosong kalihukan kaysa may pakita silang timos nga debosyon. Sa paghulagway usab sa kapulisan, mas daghan karon ang mga deboto itandi ni adtong pagbukas sa Nobinaryo. Si Nico Sereno sa report. Sayo pa kaayo sa kadlawon madasigo na nga nagtapok ang mga deboto sa may Fuente Osmeña alang sa pagsugod sa Walk with Mary. Wa panumbalinga ang kabugnaw sa panahon, makakuyog lang sa paglakaw uban kang Maria ang Birhen sa Guadalupe. Sa tradisyonal nga kalihukan, lain-lain ang pangidaron sa mga deboto nga misalmot, mga hingkod ug mga hamtong na. Pipila ka mga kabataan gisininaan sab og ala Santo Niño nga tradisyon na sab sa uban. Kadaghanan sa mga deboto nagbitbit sa imahen sa Birhen ug Santo Niño samtang nagrosaryo. Pasado alas 5 na naabot sa simbahan ang mga imahen nga mainiton nga gisugat sa katawhan. Unang gihimo ang tradisyonal nga religious sinulog o ang hiniusa nga pagsayaw sa katawhan sa ilang mga panghinaot ug pangaliya sa kahitasan. Senyor sa umitaw kini, Senyor sa dalaga kini, Senyor sa way uya kini, Senyor sa way higara kini. Alas 5:30 sa buntag gisugdan ang Santos nga misa atubangan sa nagsugwak nga mga deboto. Si Father Manuel Tan sa simbahan sa Guadalupe ang nangu sa misa. Gipahimug-atan niya ang relasyon sa pamilya ug sa mag-inahan nga si Maria ug Batang Jesus. Sa pagtapos sa misa, giandam na ang mga imahen alang sa traslasyon o ang pagbalhin. Gisakay sa managlahi nga pick-up nga gimotorkada paingon sa Mandaue City. Sa mga lugar nga giagian, hilabihan ang kahinam sa mga tao nga nagpaabot masudungan ang paglabay. May mga misayaw, agi ug halad. Ang uban miplastada sa ilang mga altar ug mga imahen. Bisan kun gidiliunta, ang uban nagpalupad sab og mga balloons isip pagsugat. Ang mga eskwelahan nga giagian, hilabihan sab ang kasadya, labi na sa mga kabataan. Managlahi ang istorya, pangaliya ug pangindahay nga gipaabot sa mga tao. Sige nang Lina, usa sa na-emosyonal atol sa traslasyon. Malipayon siya nga nabalik sa naandan nga rota ang motorkada kay lahi ang giagian niini ni adtong miaging tuig. Palibalik siya sa original niya kagianan. Oo. Kaya nakakita sad may sa una, may kakita niya. Emosyonal lagi ka ma'am, ngano nakahilak man ka? Wala lang. Oo. Kalipay? Oo, sa kalipay. Samtang ang negosyante nga si Ariel, lumad nga taga Davao, bitbit sab ang iyang mga imahen sa Birhen ug Santo Niño. Nagpasalamat siya sa mga grasya nga iyang nadawat. Kadolong kinabuhi ni. Oh, ngano man? Since ba sa una na patron yun ako ni. To life na ako na all the time sa iyo gid pangayo pero gihatag tanan. Oo. Ano deboto gyud ka sir? Oh, deboto jud ko sa una pa. Sa utlanan sa subang dako Mandaue City ug Babolo, Cebu City, gihimo ang formal nga turnover sa mga imahen. Gikan sa mga kaparian ug ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ngadto kang Mandaue City Mayor Luigi Kisumbing. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.